Radio 106.9 FM. Mudalit kaninyo ning tulumanon ang maayong balita. Ang maayong balita tungod kay ang makasasala kinahanglang makahibalo nga kalaglagan ang tumoy sa baliko niyang dalan. Tungod kay ang kaluwasan gitanyag nga walay bayad ngadto sa tanan, apan ang katawhan buta niini nga kamatuoran. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo hapit na mobalik ug ang tanan kinahanglan mapasidan-an aron makapangandam. Gimugna kining tulumanon ang maayong balita. O karon ania ang inyong magsisibya. Ako na ampo kanimo amahan nga hatagig kaalam usab ang mga naminaw nga makasabot sila sa kung itudlo kanila din sa kanginan. Itugot Lord kini mga pulungan mo tuhob dai kanila amahan. Ako na ampo nimo Lord nga mahimog yung panalangin ang pagsibya sa imong pulong dinhi mong istasyon karong kahaponon. Salamat Lord sa pribilehyo. Salamat Lord sa bisan pa ning istasyon Lord gihati nimo kanamo. Salamat niini. Nga doon na istasyon gihati nimo kanamo diin masangyaw namo imong pulong. Ug kining tanan akong giampo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Ginoo luwas. Amen. Okay, salamat kayo sa atong labang makagahop no nga naa na sa dalaing higayon nga makasibya sa pulong sa Dios dinhi sa kahanginan. Karong adlawng Biyernes. Pitsa 20 sa bulan sa Marso, so hapit na sad mo tapos ang bulan sa Marso no, then bulan na sa Abril na sad. So walang to damhano nga murag bag-o man nagsugod ang year 2020. Unya mikilab lang ang bulan sa Enero, mikilab lang ang bulan sa Pebrero na Marso na ta karon. Nya ni ana ganita sa nanghihaon hapos sa mga adlaw sa bulan sa Marso. Pero daghan na sa panghitabo makisunan gikan sa pagsugod ng tiuy kahantod karon. Pero pasalamat ta nga ni ang gihapon ta karon buhi pa ta o karong kahaponon na gihapon tay pulong sa Ginoo nga atong masalo-saluhan gikan sa balaang kasulatan. Okay, so atong mabasa sa Mateo 6:8 magisunan nga ang Ginoo day nahibalo siya sa atong gikinahanglan bisan sa wala ka pa nangayo ngadto kaniya. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 6:8, busa dili kamo manag-ingon ngadto kanila kay ang inyong amahan na sayod unsa ang mga butang nga inyong gikinahanglan sa wala pa kamo mangayo kaniya. Tiaw na mag-isuna no? So kanang puntuha usa na sa atong hisutan karong kahaponon kanang gitawag og ang pagka omniscient sa Ginoo o kana bang yang kanang kahimtang niya ba o gahom niya nga nahibalo siya sa tanan. Ug usa sa nahibaluan niya nahibalo siya sa unsay kinahanglan nimo bisan sa wala pa gani ka muluko si mong tuhod, mupiko si mong tuhod ang pag-ampo ngadto niya.
Wala pa gani ka naghimo na nahibaw na daan ng Ginoo kung unsay imong gikinahanglan. So ninot kayo magisud ano nga simpre kitang mga tao di man kita mao og problema. Wala magi panahon sa itong kinabuhi nung atay problema no. Naa mo kita problema tanang panahon pero pasalamat ta nga ang tanan gisulbad sa Ginoo o niya karong adlaw. Ni apata buhi pa ta. Okay. So ako dahil timbayaon ang ato mga tigpaminawan. Unahon nung tagalagyo kay mga tagalagyo mo gini sila. Okay? Akong timbaya si J.A. Makatol, ang anak ni Brother Gerson o ni Ma'am Zane Makatol nga taga Iligan City. Mga membro nila ni sila sa River Spring Baptist Bible Church nga naa sa Puro 4 sa Barangay Luinab sa siyudad sa Iligan. Ang ilang Pinoy-ana naagi sa compound sa simbahan sa River Spring pero nag-text ni sila nako nga magpag-greet kuno siya kay maminaw siya sa akong programa. So GM, mayong hapon ni mo diha. Then ako sa tibayaon si Bibi Bernaldez nga taga Sungkulan man kahigalaan ning lungsod sa Dawis. Okay? So mayong hapon ni mo diha, Bibi Bernaldez. Okay. Then si Ricardo Aquino nga taga Cantigib Albor, mayong hapon ni mo diha, Brother Ricardo. Si Pel Sumatra nga taga San Isidro nga naminaw uban sa iyang bana, uban sa iyang anak. Bulkin iyang bana kuno tig-drive ko ni ampun ka kuno drive baga pa ni karon nga na may community quarantine no. Then si Arnel Membrive, membro ni BBC. Brad Arnel, mayong hapon ni mo diha uban sa imong pamilya o mga anak. Then, ang atong tigpaminawan nga taga Puruksay sa Barangay Tutulan o ato sang tigpaminawan diya sa Mansasa, kini sila, wa ni sila nagpailan ako, nag-text na sila nako. Og salamat kaayo nga bisan wa mo nagpailan ako pero naminaw dai mo sa pulong sa Ginoo nga gisibya pinaagi ning maong tulumanon. Ako sang timbaya si Mrs. Evangeline Batuhinay Asi nga tuan ni dapita sa Luzon karon nagpuyo og ang naa say inahan diha sa nasa Sitio Kanggining sa Barangay La Libertad Baclayon si Nana Lorita Batuhinay na sa mga si Ev na ay mga igsuon diha sa Kanggining nasa si mga pagumangkon og atos ang gitibaya nining kahaponon. So maying hapon yung tanan, then di na ako kalimtan pagtibaya ang ako mga mahalas kinabuhi diya sa La Libertad, akong nanay, akong mga igsuon nga si Yoyo ug si Junjun, akong uyuan nga si Tio Dulping ug iyang anak nga si Lucel ug ang iyang uban pa mga anak diha o mga apo naa sa Sitio Tiwi sa Barangay La Libertad. Una pa tali uban nga naminaw karuno nga di na nako matag-satag sa paghingalan, maayong hapon ninyong tanan, nang hinaot ko nga anaamos kapiskay sa panglawas og nga mahimo kong palangin ninyo niining atong sibya karong kahaponon. Ang sikinsa nga maminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatud sa buhat sa kinabuhi mo. Sa makagayod sa usa ka tawo maalamon na nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin kini nga dili matarong sa mauntanini. Ang kaligon sa pagtuo sa kada tawo pangayon ta kini nga grasya gikan niya. Apan
ang taong maminaw sa mga pulong sa Ginoo. Wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtukod og balay sa yutang huyang. Sa kusog nga ulan pagaban lasunog sa hangin pagatumbahon. Si Jesu Kristo siya ang bato, ang haligi sa pagtuo. Ang pingi kining grasya nga gigasan niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin. Kini nga dili mataro sa mountainini, ang kaligon sa pagtuo sa kada tao. Pangayon ta kini nga grasya gikan niya. Pangayon ta kini nga grasya gikan niya. So kanang grasya gid makisuna ato ginang pangayo no kay mao nay rason nga magampo ta. O gani makaisunan kini akong bersikulo gibasa ganina kini Mateo kapitulo 6, may kalabutan gini sa pagampo, pero pinagi sa ning maong bersikulo atong mahibaluan sa di ay kini bang ang atong Ginoo bitaw nga omniscient siya. Ang pasabot ang omniscient makikilaan ka na bang nahibalo sa tanan ba? Nahibalo sa tanan, walay sekreto niya, walay nalilong ngadto niya. Okay, di ba ito may aging mga higayon nagsibya ta dinhi atong nahibaluan nga ang Ginoo ay nahibalo kana bitawng mga guryon gani dili na niya malimtan. Bisan sa pagka mutag gamay rag bili ang mga langgama, pero wali na niya kalimtan. Then nahibalo siya sa gidaghanon sa atong mga buhok. Yun na ka gamahanan atong Ginoo no. Yun na siya ka maalamon pagka omniscient. Then nahibalo siya sa gidaghanon sa mga bituon, o ang matag bituon dunay ngalan ana niya nga ang Ginoo makatawag og tagsa-tagsa ana nila sa ngalan. Kita ti alino di ta ka hinumdum tali do may ubang kanikanan gani nga tungod sa iyang pagkatigulangon na di na ka ila kun kinsa ng anaka nga iyang kasulti. Pero ang Ginoo day makilaan ang matag usa ka bituon matawag niya pinaagi sa iyang ngalan. Kadunay ngalan ang Ginoo sa matag bituon. Niuna na siya ka omniscient. O kan abang nahibalo sa tanan ba? Na karong gabi una atong isutan ning usa ka bahin sa iyang pagka-omniscient or pagkakahibalo sa tanan kining ingon diri sa Biblia nga pusa dili kamo manag-ingon ngadto kanila kay ang inyong amahan nasayod unsa ang mga butang nga inyong gikinahanglan sa wala pa kamo mangayo kaniya. So sa ato pa na makaisunan, tingali ikaw, nagplano pa lang kan magampo, no? Pero ang Ginoo dahil nahibalo na dahil sa mga butang nga imong pangayoon niya kung ikaw muampo. Okay. Okay, nag-text di sa ato si Pel Sumatra sa San Isidro nga salamat pastor, di aho bana na minaw kay nakauli man kay mingaw way pasahero karon panahona. Okay, so kikaoban ni Pel Sumatra yang bana sa pagpaminaw karon ning atong tulumanon. So maayong gabi mo diha Mr. Sumatra uban sa imong kapikas nga si Pel diha sa San Isidro ug sa inyong mga anak. Okay. So nahibalo ang Ginoo sa atong gikinahanglan. So nagpasabot na siya, nahibalo siya sa atong mga problema. Nahibalo siya sa atong mga kakulangon, kahuyangon, tatanan nga tigitinguhan na ito nga pahiyo siya, nahibaluan niya. Pero karong gabi una mag-isuna, ato bang tunan kining puntuha ba? Kining maong bersikulo. Ingon siya, ingon ang Ginoo ha? Busa dili ka mo manag-ingon ngadto kanila. Kay ang inyong amahan nasayod kinsa ang mga butang, unsa ang mga butang nga inyong gikinahanglan sa wala pa kamo
mangayo kaniya. Okay. Unang butang mahitungod sa pag-ampo nga angay itong hibaluan karon gabi una makagilaan mo ni. Ang pag-ampo di ay nakadepende sa atong relasyon sa Dios. Ako balik ko na, ang atong pag-ampo nakadepende sa atong relasyon sa Dios. Kaya nga naman, ingon ang Biblia nga, ang inyong amahan nasayod unsa ang butang. O kining amahan dili magisun mo man siya ang amahan nato nga Dios sa langit. Pero mga tanaw ko ni higala, sigurado ka ba nga ang Dios sa langit imong amahan? Kaya dili ba tanang tao ning kalibutan na ang ilang espirituhanong amahan ang Dios. Mo na usa ka kamatuoran nga di kinato ikanigar. Naagid as Biblia. Dili tanang tao ning kalibutan na ang Dios ang ilang amahan. Kay gani makikilaan, kung basahon nimo ang Juan Kapitulo 1 bersikulo 12, na ingon diha nga, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila siya mihatag og gahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan pa ngadto kanila nga mituo sa iyang ngalan. So sa ato pa dili day automatic ang tao di ay anak sa Dios kay ngano man. Kinahanglan siyang mudawat ug ang dawaton niya mao si Kristo Jesus. Og inidawat niya ni Kristo Jesus, ingon ang Biblia nga apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila siya mihatag og gahom. Ngadto kanila ngadto sa midawat. Ang midawat gitagaan og gahom. Unsa man ang gahom? Sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan pa ngadto kanila nga mituo sa iyang ngalan. Mahigala, kita mangong tao God nahimulag ta sa Dios gumikan sa itong kasalanan. Ipagkat kaliwatan ni Adan o ni iba, ang unang ginikanan nato nga nakasala sa Dios o gumikan sa kasalanan ang katawhan, ang human race nahimulag sa Dios. Muna kita mga katawhan, kita mga tao mahigalaan, sayo nato ang pagpakasala, sayo nato ang paghimog daotan, kaysa paghimog maayo kay ang atong mismong kinaiyahan, ang sulod natong pagkatao, daotan ta. Nahimulag ta sa Dios. Muna nga sadyang naatas insaktong kabuot, nagpakasala ta. Og sumala sa Juan 8:44, ingon si Jesus, kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, og ang mga pangibog sa inyong amahan ang inyong pagkabuhaton. Haturo ka ng pasahon ha. Juan 8:44. Si Kristo Jesus mismo ang namulong ini. Ingon siya, kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, og ang mga pangibog sa inyong amahan inyong pagabuhimuon. Siya usa ka mamumuno sukad sa sinugdan, ug wala nagpuyo sa kamatuoran. Tungod kay walay kamatuoran diha kaniya, sa diha nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kagwalingon, kay siya usa ka bakakon og ang amahan niini. Mangutanang kung higala, ikaw ka naminaw karon, wa baka ka nakapamakak sukad sa imong pagkatao ni kalibutan na. Nagtuo ko higala nga nakapamakak na ka. Kanang papamakak nimo, ilhanan lamang kana, manifestasyon lamang kana, ekspresyon lamang kana nga ikaw nahimulag sa Dios, ikaw anak sa yawa. Kaya ingon ang Biblia, siya ang yawa, usa ka bakakon og ang amahan niini. So, subo palanungon makilaan pero mo man tinuod. Ug ako nang isulti dire aron nga ikaw nga wala pa nakadawat ni Kristo Jesus, makaamgo nga kung dili gani ka mudawat ni Kristo Jesus nga manaluwas, ang imong paingnan mao gid ang kalayo sa impierno kay anak man kasayawa. Pero ay kabuol anak, kagaul anak, di na problema. Ano man, gihimong sayon sa Ginoo sa tua ang kaluwasan sa atong kalag. Gabisan sa imong pagkadautan karon, sa imong kabisyoso karon, sa imong pagkalampingasan unsa misala nimo, pwede ka mapasaylo, pwede ka dawaton sa Ginoo, o pwede ka sagupon niya mahimo kang iyang anak. Anong nahimo man ang posible? Tungod kay ang bugtong anak sa Dios nga mo si Kristo Jesus, gilansang sa krus Kalbaryo, giula iyang dugo, pagtubos sa atong mga kasalanan, naa sa Roma 5:8, apan ang Dios
mipadayag sa iyang gugma nga ni kanato pinaagi ni ini. Nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Ang bugtong anak sa Dios walay sala, hingpit, namatay, gibayaran niya ang atong kasalanan. Mo nang ikaw ako karon, may tsansa na ta, may puruhan na ta, makasud sa langit kay nganuman. Humanaman gitubos ni Kristo ang kasalanan, gani siya gilubong na, nabanhaw na, tuan na karon sa tuong kamot sa amahan. Karong Semana Santa, dili in taon mamatay pag-usab si Kristo Jesus. Diba, kituluan ta sa atong tradisyon nga, di kanita palakon panahon sa Semana Santa, kay kuno, basing madisgrasya ta, basing mapaakan tagbitin, o sa metabo na to, kay patay ang Ginoo. Higala ka osara, gilansang ang si Kristo Jesus sa krus. Iniabot sa Semana Santa, handumanan lang na, naghandom lang ta sa iyang pagkalansang sa krus, pagkamatay o paglubong o pagkabanhaw. Muna ang kamatuoran. Pero ang paghandom ni higala sa iyang kamatayon sa krus, mahimo nang walay bili kung ikaw, dili mo tuo nga katong ang himo sa krus Kalbaryo, mo na ito'y bayad sa iyong kasalanan. Bayad to sa iyong kasalanan. Kaya kano man kung ilansang kuno siya, may sala kuno be. Gibayaran ang sala sa tanang mga tao. Mao na ang kamatuoran. Ug unsa may sala nimo, so kasi pagkabata hangtod sa tapos ang sala mahimo nimo ning kalibutana, gibayaran na ni Kristo Jesus. Mahimo kang libre unta. Anong unta man? Doon ay butang gikinahanglan nga buhaton nimo. Unsay buhaton nimo? Sumala sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 43. At basaho na. Mao ni ang gikinahanglan sa Ginoo nimo aron ang pagkabayad sa imong sala, ang pagkabayad sa mga tao, mahi-apil ka adto. Tinuod na gibayaran sa Dios ang tanang sala, pero dili nimo matagamtam ang maong benepisyo kundi nimo matuman kini nga requirement o kini nga kinahanglan. Unsa gikinahanglan sa Ginoo? Naa sa Mga Buhat Kapitulo 10 versikulo 43. Akong basahon na. Kaniya ang tanang mga propita nagsaksi nga pinaagi sa iyang ngalan. Si bisan kinsa nga nagatuo kaniya makadawat sa kapasayloan sa mga sala. Unsa di kinahanglan sa Ginoo makisuunan, dili nga bayaran nimo kwarta imong kasalanan aron pasayloon ka. Dili nga ikaw magludluhod gikan sa pultahan sa simbahan ngadto sa altar aron pasayloon ka, or inig ka Semana Santa magpenitensya ka, magpabunal-bunal sa latigo, magpapurong-purong sa katunog, magpasaan sa krus, dili magikilaan. Ihigugma ka sa Ginoo god. Kay gihigugma ka sa Ginoo na ba? Nasa, di ba nasa Juan 3:16 nga, kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan, nan karon gugma dahil na nga lisod-lisuron ka niya aron maangkon nimo ang butang kinahanglan maayo nimo. Di ba? Gikinahanglan nimo pag-ayo ang kaluwasan sa imong aron malangit ka, kay kun di ka malangit impierno ka. Nan karon gugma day ang Dios kung lisod-lisuron ka niya aron maangkon nimo ang kaluwasan. Kunaw na ako no be. Kung na ay anak nimo nga imong gihigugma, imo daang lisod-lisuron aron nga tagaan nimo pabor. Dili man tingali. Mao sa na ang atong Dios magisuunan. Gibayaran ni Kristo Jesus atong kasalanan, mo na ang gi-require nimo sa iya nga musalig ka niya. Saligan nimo nga katong kabayaran sa cross nga iyang gihimo, epektibo to sa imo mga sala. Ug aron pag pamatuod nga mituo ka ana, dawato nimo siya, inom siya Ginoong Hesus. Pasaylo ako sa akong sala. Sulod sa kasigasing luwasa ang akong kalag. Ikaw na karon ang tag-iyakan ako. Amen. Mga higala, kung bisan mubo lang nga pag-ampo no, pero kung sincero nang iampo nimo, maangko nimo ang kaluwasan sa Ginoo mo, isaad niya. Ingon siya, Juan 1:12, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya. Midawat man Kristo Jesus. Ngadto kanila siya mihatag og gahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mahimo ka anak sa Dios. Bisan pang ngadto kanila nga mituo sa iyang ngalan. So Juan 3:16 nag-ingon, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang bugtong gipagkatawo nga anak aron ang si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan.
mo ni saad sa Ginoo. Tuuhin na siya. Saligin na siya. Dawata siya nga imong manuluwas. Kung dawaton nimo siya, ang may tabo mahimo kang anak sa Dios. Sumalasaan sa Biblia. Okay? Ha? Yun na mahihala. Apong na karon nakadawat na ba kaning Kristo Jesus yung manaluwas? Kung wala pa gani, pwede karon human sa atong pagliksyon dire o pagtuon sa pulong sa Ginoo, muduko ka diha sa imong gilingkuran, moampo ka, hangyoon imong Ginoo nga pasudlo nimo sa imong kasing-kasing, hangyoon nimo siya nga iyang luwason imong kalag. Bisan mubo nga pag-ampo, pero basta ka kasing-kasing maminaw ang Ginoo. Bisan asa ka mo sangpit niya, ang Ginoo minaw. Ha? Wa gyud man nagisud diri nga kailan ka mo balhin og laing simbahan, mutapo ka sa among simbahan aron ka makadawat sa Ginoo. Wala kay di man ang mo kinalan sa Ginoo. Kaya ba sinatuo ka nga inigdawat mo sa Ginoo kailang mobalhin sa ka sa among simbahan para nga mo makadawat ka sa Ginoo. No. Bisag unsa pa reliyon nimo, bisag unsa pa tinuuhan nimo, basta kinasing-kasing kang musangpit ngadto niya. Nga mo ituo ngadto niya. Dawaton ka niya, luwason ka niya. Naoton ta ang masabtan nimo higala nga naminaw karon. Dawata si Jesus. Kay mo ka na para puruhan nimo nga mahimo kang anak sa Dios. Okay? Hinaot ko nga nasabtan nimo na nga punto. Daghang mga katawan, dili pa langit
So makikilaan si Ginoong Hesus muluwas karon, ha? Kung dawaton nimo sa karon, luwason ka niya karon. Ang blang Espiritu Santo mapuyo sa lusong kasing-kasing, tagaan ka ng kinamihing dayon, karon mo isaad sa Ginoo. Busa ay nahulta ang ugma. Karon na sa dawata. Okay, padayon ta no. So ang unang butang mahitungod sa atong hisutan karong kahaponon gikan sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 8. Nga atong pag-ampo di ay nakadepende sa atong relasyon sa Dios. So kung anak ka sa Dios, makapangayo ka niya kaya anak man ka niya. Pero panalitan kung anak ka sa yawa, so siyempre di ka kapangayo niya kaya anak man ka sa yawa. So importante kaayo nga niya kay relasyon sa Dios. Kung ito na iyon ang Biblia nga, amahan namo nga anak ka sa langit, pagdayon imong ngalan, di ba? Amahan ang gisugutan nga sangpiton. So kay amahan man ang sangpiton nagpasabot nga ikaw nagsangpit anak ka. Wa kay katungod mo tawag sa Dios nga imong amahan kun dili ka niya anak. Mao na nga aron makasiguro ka nga anak ka sa Dios, dawata si Kristo, sulos imong kasing-kasing hayo asya nga luwason kaniya. Okay? So ang atong pag-ampo no nakadepende sa atong relasyon sa Dios. Maingon si Ginoong Hesus Kristo nga sa Mateo 6:8, busa dili kamo manag-ingon ngadto kanila kay ang inyong amahan nasayod unsa ang inyo ang mga butang nga inyong gikinahanglan sa wala pa kamo mangayo kaniya na ang inyong amahan. So relasyon yun ang nag-agad yun sa atong relasyon sa Dios. So kung anak kaniya, magapangayo kaniya na ang Ginoo dayon hibalo sa imong gikinahanglan bisan wa pa ka mangayo niya, pa ka musulti niya. Then ikaw ang butang mahigala nga at makuha ning maong bersikulo mao ni. Ang pag-ampo di ay ipahiuyon sa pahimangno sa Dios ug dili sa estilo sa pag-ampo sa mga pagano. Iba ingon sa diriyo, ang basahon sa bersikulo 8 papina mo ha. Busa dili kamo manag-ingon ngadto kanila. Ngadto kanila sa to pag-ampo ay di ta manag-ingon o di ba musuon ta ngadto nila kisam ning kanila. Ato atrasan sa bersikulo 7 kundo na may Biblia palihog ablihin ninyo. Okay, sa bersikulo 7 ingon ang Mateo 6:7. Apan sa diha nga kamo mag-ampo, ayaw paggamit og kawa nga mga pagsubli-subli. Ingon sa gihimo sa mga pagano. Kay sila nagunahuna nga sila paminawon tungod sa ilang daghang gipanulti. Busa dili kamo manag-ingon ngadto kanila. So doon na da estilo ang mga pagano sa pag-ampo makahigalaan. Pero yun ang Ginoo nga di ta manag-ingon nila, di ta musuon nila. So unsa may itong sunon sa pag-ampo day, ang pahimangno sa Dios na asa iyang pulong may sundon. Diba? Kaya kini mga pagano, ni mga tao nga, wa nagbasahan og Biblia. So ang ilang pag-ampo, base ra unsay maayunan nilang estilo, nasuon nila sa ilang mga ginikanan o unsa bagha gitudlo nila sa ilang mga leader pod. Pero kita kay anak man ta sa Ginoo, di ta manig-ingon nila, di ta musuon nila. Ang ilang gihimo di ay sa mga pagano ingon ang Biblia, apan sa diha nga kamo mag-ampo ayaw paggamit og kawa nga mga pagsubli-subli. Ang atuad ang style di ay makisulti ka sa Dios sama sa pagisulti nimo sa imong amahan. Kanang palitan mo duol ka sa imong papa bay unsa man imong pagpangayo kun mo mangayo ka nag kwarta kay naakit mo palit kag bagong sapatos. Di mo nga pa kanang guba na bay akong sapatos pa. Hatay kwarta pa bay kay mo palit kag bagong sapatos. Upa kanang ikaw lay palit bi paliti ko. Yan arman na di ba? Kinahanglan pa dahil mo liko-liko pa di kadaghang mga butang di ay sigutan nimo. Dili na. Adto ta makisulti sa amahan direktamente unya. Kung say ikinahanglan nimo mo isulti. Di ba? So, ingon ang Biblia nga ang mga pagano day ang estilo nila sa pag-ampo kanang mogamit og kawa nga mga pagsubli-subli. Okay, gitawag og kawang nga pagsubli-subli. Doon ay pagsubli-subli nga dili kawang. Okay, kay mo ingon man kana bang unsa man nga pagsubli kawang kana bang gimemoryan nimo ba? Na tanang ampo nimo
kanang gimemorya nimo nga inampuan mao gyud imong reciton gyud panang moampo ka. Kanang tingali no masakitan bitaw no, ang ubang mga naminaw inino kay simpre murag mi kontra ni sa ilang gihimo nakatunan, pero ingon nga usa ka magtutudlo sa Biblia, mutudlo lang po ko na asa unsay nasa pulong sa Ginoo kay di man ni ako lang ning sulti. Kunaan ni sa kunaagan ni Biblia sa inyo kung imo ni ablihan mabasa man nimo. So di ako nakikontran niyo kun dili gusto lang ko nga mutudlo sa kamatuoran gikan sa pulong sa Ginoo. Na kung mag-ampo dita di ta mo gamit og kawang nga pagsuli-subli ka na bang minimorya nga pag-ampo ba? Dahil doon ay kuta bitaw, di ba? Doon ay kuta. Ha? Pila man ka maghimaya ka Maria, pila man ka amahan namo, di ba? Yun ana dai nang makisulti sa mga amahan dai kan mangayo ka og katong ganyan mangayo kag kwarta para patos-patos. Kutahon din mo nga ka 15 na ko ni balik-balikon aron nga tubagon ko ni Papa. Di man dali. Ha? Sa aktual nga pag-ampo kung tinud-anay nga nakisulti sa umahan. Is kausar ang sulti nimo bas kaya nasabtan sa imong papa nga amo na gikinahanglan nimo. Masabtan niya nga nganong nangayo ka. Sakto naman tali na, di naman kinahanglan nga kakinsi pa nimo balik-balikon ang isulti nimo. Doon uban mayon nga, pastor dili ba ang Ginoong Hesus ba? Katubitang dito sa garden sa Hitsimani ganito nang ampo siya, mura mag-iyang gibalik-balik pod lagi ang gisulti lagi. Okay, ato nang tubagon ha nga pangutana. Nanas Mateo kapitulo 20. Abli pa ninyo Mateo 26. Okay. Sa Mateo 26 mga higala, nagampo ang Ginoo dito tanaman sa Getsemani. Kining anang gabhiuna ni siya nga dakpon siya taralon sa atubangan ni Poncio Pilato aron nga malansang siya sa krus. Okay. So tungod kay Ginoo man siya nahibalo siya unsay mahitabo niya dangatan niya sa nang ilansang siya sa krus. Nakitawhanon man siya nung panahon na kay nagpakatao biya siya. So bati siya o pagbati sa tao, sakitan siya. Diba? So, yan po siya. Nasa versikulo Mateo 26, versikulo 39, ingon isulti ni Hesus. Yung siya, ug siya miadto ug diutay sa unahan ug mihapa ug miampo nga nagaingon, o akong amahan, kung kini mahimo tuguti kini nga kupa nga musaylo gikan kanako, hinuon dili sumala sa akong pagbuot apan sumala sa imong pagbuot. So gusto nta siya nga katong kupas kasakit ba unta di ta to matagamtaman niya. Pero ingon siya nga dili ang akong pagbuot kundi ang imong pagbuot. Okay. Then dito sa bersikulo 42. Yun sila. Ug siya may palayo pag-usab sa ikaduhang higayon ug miampo nga nagaingon, o akong amahan, kung kini nga kupa dili mahimo nga musaylok gikan kanako, gawas ako mo inom niini, ang imong kabuton mao ang matuman. Di gani pulong por pulong ang gi-recite sa Ginoo, di ba? Mumao lang ang tumong, pero di litra por litra, pulong por pulong nga insakto ang unang gilitok niya o si kadong gilitok niya. Ako malay ko na sa versikulo 39 na, o akong amahan, kung kini mahimo tuguti kini nga kupa nga musaylo kanako gikan kanako, hinuon dili sumala sa akong pagbuot apan sumala sa imong pagbuot. Karon sa ikaduhan niyang pag-ampo yung siya nasa versikulo 42, o akong amahan, kung kini nga kupa dili mahimo, o di na sama yung literal po literal pulong por pulong, kung kini nga kupa dili mahimo nga musaylo gikan kanako, gawas ako mo inom niini, ang imong kabuton mao ang matuman. Okay, dito versikulo 44 sa ikatulong higayon, ampo siya. Okay, 44. Ug siya may biya kanila og mipaluyo layo pag-usab og miampo sa ikatulong higayon nga nagaingon sa sama nga mga pulong. Nagaingon sa sama nga mga pulong. So maingon tali mo nga tanawa lagi ngano malagi nga ibalik-balik malagi sa Ginoo lagi ang giampo sama nga pulong.
pwede ra sa tingali kung mag-ampo ta nga susama ra sa nga punong atong litukon. Okay. Kung imong tun-an ang mga pag-ampo sa Ginoong Hesus magkaisunan, mao ni makit-an nimo nga ining aktuhan nag-ampo siya mahitungod siyang pag-antos ining kaugma kay ining kaugma ilansang sa krus. Nag-ampo siya Ginoo kung mahimo lang kining pupa sa pag-antos moagi nako ni. Pero dili imong kabuton kundi ang kabuton imong kabuton niya tuman may ampo niya. Sa tingali mo ra og kanabang sibre kay tawhanon ba sa anong panahon na ba kay si Ginoong Hesus 100% nga tao, 100% nga Dios. So, ingon nga tao, bation siya kasakit, bation siya kahadlok, bation kabalisa, kabalaka. So, may ampo siya. Tungkol kay seryoso nga pag-ampo, ibalik niya, katulo. Pero ba yung nga, bawa ka ng, ginala may sapatos, sapatos pa kay, hindi iba sulo sa klase kung may sapatos. Magwa pa mo reaksyon, sapatos ba kay, di iba sunod sa klase pa kung imo pato sapatos. Marag may smile na imo amahan. Utrahan mo pa sapatos ba pa ha kay di pa sunod sa klase ba di complete ang sapatos nimo. Yan na ba? Pero ang pangutan na human naggihatag na sa Ginoo sa imong amahan ang sapatos. Laing higayon nga magkisulti kaniya, ba lang gihapon ng hisutan nimo. Sapatos niya pon panatan mangayo na kag t-shirt niya kay ang t-shirt nimo guba na pon niya. Mangayo kag t-shirt niya. Malang gihapon nga pa. Guba na kag sapatos pa. Palit ko sapatos sa yan, gihapon insulti nimo. Dili na. Anak tani okasyon nga nagampo ka anak nga panginahanglan. Tingali subli-sublion nimo ang imong pangayo pero sa laing okasyon nga magampo ka nga lain na si kinahanglan nimo, di na sa tumao nga pulong imong gilitok. Di ba? Atong panahon na si Kristo na kinahanglan sa kalig-on moatubang sa pag-antos nga sa gubangon pagkaugma. Pero di man kay kanara higayon na nag-ampo ang Ginoo laing panahon nga ampo sa tawo atong basahon na diri sa Juan kapitulo 17. Mao ba lang gihapon pulonga ang iyang gilitok. Juan 17 lain ni okasyon nga naampo siya. Kay Juan kapitulo 17. Ato nito anong mahigala kay gusto na kong mabutang sa inununa ba nga kung mag-ampo ta inamahan nga nakisulti ta sama sa kaamahan ka ang Ginoo ato mga amahan. Ang Dios ato mga amahan. So ang imong pagpakisulti niya sama nga nakisulti ka sa imong amahan. Na mag-ampo di kasi imong amahan day kutahan din mo pila ka kapila nimo balik kung pagsulti ang usa ka butangan sa imong amahan di ay. Doon na day kuta di ay. Di ba? Okay. Sa Juan 17 nag-ampo na sad ang Ginoo dire. Nag-ampo siya dire. Okay. Juan 17 versikulo 1 yung sa dire. Kining mga pulo nga gisulti ni Hesus ug miyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit ug miingon, Amahan, ang takna miabot na. Himayaa ang imong anak aron ang imong anak mo himaya sab kanimo. Nakisulti sa mano, lahi na masalagi isulti lagi. Di man nasalagi yun sa amahan kung mahimo kining kupang mo agi kan kanako, di masalagi to yun lagi. So kadto ding okasyon na nga ining kaugma ilansang sa cross, seryoso man to nga butang, miampo siya balik-balik ni katulo ang pagsulti niya atong butanga. Pero ini laing okasyon nga nagampo siya, lahi na sa kinahanglan sa niya. Lahi na sa iyang pangayo. So lahi na sa nga pulo ang iyang gilitok. So panalitan di ay be, Di ba? Sa momang gitong nadungog no kan magampo mo, maghimaya ka Maria, then amahan mo na sunod laing panahon nga magampo mo. Maghimaya ka Maria lang gihapon, amahan mo gihapon. Di na tingali unana. Kung sa imong ikanlan mo, pagkasulti sa Ginoo na wa kinahanglan nga kapila ka unay kuta gid na balik-balikon hangtod ka 5 ka higayon mo ni siya kining kuan ka 5 ka higayon po ni dili na. Sa kabahin ni Ginoong Hesus sa laing okasyon nga siya nag-ampo, lahi na sa sulti ang sulti niya. Na tanaw ra gud ha. Okay. Sa bersikulo 11 unsay gipangayo sa niya. Bersikulo 11 ining kapitulo ha na Juan 17 versikulo 11 yun siya. Okay. Na siya, Amahan,
Bantayay pinaagi sa imong kaugalingon nga ngalan, kadto sila kinsa imong gihatag kanako, aron sila mahimong usa sama kanato. Lahi na sa iyang pangayo niya. Ang giampo niya, di na sa ang iyang kaugalingon kay, di man, wala may siya problema ini panahon na, may sa kaugalingon. Ang iyang concern ini panahon na, maaman iyang tinunan. So, giampo niya ang tinunan, na, yan sa isulti niya, amahan bantayay pinaagi sa imong kaugalingon nga ngalan, kadto sila kinsa imong gihatag kanako, mo man ay matinunan ang 12 ka buok. Mga apostoles. Okay. Dito sa bersikulo 12. Yan sisulti niya. Okay. Bersikulo 17 day. Bersikulo 17 na. Balaana sila pinaagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran o lahi na sa nga pasultin niya sa Ginoo. Balaan na sila. Kaya mo man kinahanglan sa matinon aning panahon na mo'y ang gipangayo. So katong giampo niya dito sa garden sa Getsemane, di na tumaoy ang giampo ining panahon na kay lahi naman sa iyang gikinahanglan. Kay bersikulo 21. Okay. Aron nga silang tanan magkahiusa, sama nga ikaw amahan ani kanako ug ako ana kanimo. Aron sila usab magkahiusa dinhi kanato, aron ang kalibutan mutuo nga ikaw mipadala kanako. So giampo niya nga magkahiusa iyang matinunan. Lahi na sa nga pulong ihilitok niya. So mo na makikilaan nga kanang pag-ampo nga balik-balikon, memoryahon, subli-sublion, dili na mao ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo dinhi sa iyang pulong. Mao na estilo sa mga pagano. Ug ang Ginoo nag-ingon nga di ta manig-ingon nila. Di ta musuon nila. Kay nakibalo naman tas pulong sa Ginoo. Nakabasa man tas Biblia. Kung mao ni atong estilo kani adto, nahinaot ko nga tingali bugat sa imong kasing-kasing nga ngano mo gina si nagsibya sa radyo nga kami man giigo gyud. Mamay atong gibasa kanang bersikulo karong hapunon niya. Mao man gid kamatuoran gid sa bersikulo. Ingon ang Ginoo nga, kung mag-ampo mo, di mo manag-ingon sa mga pagano. Kay ang inyong amahan, nahibalo na sa inyong gikinahanglan. Sa wala pa kamo, makapangayo kaniya. Naman diya ang instruksyon nga, dili ka mo manag-ingon kanila. Kabahin na sa pahimangno sa Ginoo sa pag-ampo, sa aton gitunan. So, ang pag-ampo di ay nga madawat sa Ginoo, kanang dili sinuon sa mga pagano. Kung dili, unsay gipahimangno sa Ginoo diha sa iyang pulong. Hinaut ko nga mudawat mo ini kay pulong man ni sa Ginoo. Di man ni akong pulong ni sa Ginoo. Okay? Hinaut ko nga dawaton ni man ni nga butang.
Cycle. Oh, wala naman na bandis pa naman. Hindi naman dumutri. Naka-break. Naka-break. Tanawa ang kadalanan, mga bata naglatag, walay nag-atiman. Sa ilang nga pagdako, kinsa ang magmatuto, ug unsay ikahatag nila sa katilingban. Mga tawo na ulipon sa salanga, nagdaot sa kaugmaon. Sa ilang panagway tanawon, daw sila magmalipayon, apan sulod sa dughan nagmasulupon. Kristohanon pagpakabana, hatagi ug pili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila, kang Jesus nga man luluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, sulti na. Matag pitik sa orasan, may tawo nga sa kinabuhi makabsan. Asa siya paingon, aduna pa'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila, kang Jesus nga manluluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, sulti na. Dihang sila silutan na, tungod sa pagpadayon sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila masugilan, at ubangan sa Diyos kinsay gipaninglan. Kristohanon pagpakabana, hatagi ug pili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila, kang Jesus nga man luluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, sulti na. Kristohanon. Mateo Kapitulo 13, versikulo 47 ngadto sa 50. Usab ang ginharian sa langit sama sa usa ka pukot nga giitsa ngadto sa dagat, ug mitigom sa matag-matang, nga sa diha nga kini napuno, sila mibira ngadto sa baybayon, ug milingkod ug mitapok sa maayo ngadto sa mga sulanan, apan misalibay sa daotan. Sa maong paagi maingon niini sa katapusan sa kalibutan. Ang mga anghel mga bot ug mobulag sa mga daotan gikan diha sa mga matarong, ug mutambog kanila ngadto sa hudno sa kalayo. Adunay pagminatay ug pagnagpangagot sa mga ngipon. Mga higala, ikaw naminaw karon kung gidawat na nimo si Kristo nga manluwas, doon na kay kinabuhing dayon. Umawat ka panahon, ibutang ka sa Dios dito sa mansyon nga iyang giandam alang kanimo sa langit. Kanang higayon na mahimayaon o pagkabulahan ng maong panahon.
Pero samtang wala pa ka na nahitabo, atong pahimuslan ang panahon nga gipiyal sa Ginoo sa tua. Aron pag sangyaw, pagsulti sa uban, aron sila makahibalo sa iyang balita, mudawat sa Ginoo og maluwas. Bilihon kayo ang kalag sa tao mga higala. Nang ilang Ginoo, mag-unsa man kung maangkon sa tao ang tibok kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag. Ikaw nga Kristohanon ang pinaka-importanting buluhaton nga gibilin sa Ginoo sa tua. Mao ang pagpangabi og kalag. Karong mga panahon na lisod na nimo himuon nga personal ka mosulti nila. Ano man sa mga panghitabo sa kalibutan karon, kini pagkuyanap sa kagaw nga COVID coronavirus. Ang mahimo nimo karon pinagi sa text message or pinagi sa Facebook. Buhatan na samtang may panahon pa. It may be nga pila na lang kaadlaw ang nahibilin. Lalinon ta sa Ginoo atos langit. Ang pagbalik sa Ginoo wala nag-agad sa coronavirus. May coronavirus man o wala, mubalik ang Ginoo tungod kay mamaysaan niya sa iyang pulong. Nahitabo lang nga usa sa ilhanan sa iyang pagbalik kanang pagdagsang sa mga sakit o karong panahon na midagsang ang coronavirus. Pero kung balikon, ang pagbalik sa Ginoo, nag-agad ka na sa iyang saad. Kanang saad ang Ginoo, mubalik siya, mubalik yun siya, may coronavirus man o wala. Ang pangkutan na kitang Kristohanon, unsa may itong gihimo? Aron pahimuslan ang mga nahibiling panahon sa wala patalalina sa Ginoo ngadto sa langit. Umangot nga panahon, biyaan na to ning kalibutan na. Kundo naman kay tinigom sa bangko, kung naman kay nindot nga balay, na kay sakyanan, na kay mga bisti o mahalong mga alahas, unsang butang na animo diha sa imong gitipigan, biyaan na animo kay nganuman. Lalinom ta sa Ginoo nga sa langit. Apan sa wala pa na mahitabo, napatay mahimo. Atong pahimuslan. Ha? Naatay mga ginikanan, igsuon, kaygalaan, silingan, classmate. Taro nga paggamit imong oras o panahon. Ha? Pahimusli. So nihaut ko nga nahimong palangin kini mong sibya kaninyo nga minaw karon og nahimo kong naghato kadasig sa inyo ha. Kini mong tulmanon ang maayong balita ini madungog gikan sa adlawng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabion, kisibya gikan sa Landmark Radio 106.9 FM na nagsibya sa Barangay Tutulan sa lungsod sa Dawis nining Labigan sa Bohol. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Ang mga tuig sa imong kinabuhi, ikaw nagamamita maangkon ba ang kalinaw nga dili mulubat ang kalibutan way laing gidalit kaguol o kapakyasan lang.